Inquisition. Sa libro ni Ellen White, nag-ingon nga adunay mga pari nga gipamatay sa simbahan. Mga kaigsunan, kinsa kining tawhana nga nagsulat og libro nga aduna kunoy mga pari nga gipamatay. Si Ellen White mao ang founder sa Seventh-day Adventist, uban ni William Miller sa tuig 1844 didto sa USA. Ang atong reference, Grolier Encyclopedia, Volume 1, page 35, Volume 9, page 212. Dili ikatingala, basta laing pundok ang magsulat, anana ka ng pagtuis o panghimakak, pandaot aron mo dani og bag-ong mga sakop. Og sa mga libro ni Ellen White, naisgutan kini si John Wycliffe, nga usa sa gipatay. Atong susihong kung kinsa kini si John Wycliffe. Si John Wycliffe nga gipatay kuno sa simbahan, pero dili kini tinuod. Siya natawo sa Yorkshire sa tuig 1330 og namatay sa Luthenworth sa tuig 1384. Ang atong reference, Encyclopedia Americana, Volume 29. Dinhi makita nga ang iyang politikal nga panlantaw ug dili ang iyang teolohiya ang midason kaniya sa pagsupak ang pagsaway sa sistema nga gigamit sa papa, labi na sa pagpili, bayranan og pagkubra og buhis. Ang atong reference, Encyclopedia Americana, Volume 29, page 571. Mayo ang iyang intensyon ang pagbag-o o reformation, pero sa dagan sa kapanahunan, ang teolohiya o ang mga sakramento ang iyang giatake. Wala madugay, giatake ni Wycliffe ang pagtulunan mahitungod sa transubstantiation. Pero ang iyang mga pagtulunan mahitungod sa mga sakramento wala gidawat sa autoridad sa Oxford niadtong 1381 tungod kay heretical o sayop nga mga pagtulunan. Sa iyang pagpanudlo, gikondenar ni Wycliffe ang mahitungod sa pagpangumpisal sa pari, pagpasaylo sa pari, konfirmasyon, pagkapari, pagdihog sa masakiton, silibasiya o ang pagpabiling ulay, autoridad sa simbahan, ang pagtahod sa mga larawan o mga relics, ang pagpanawag sa mga pangalan sa mga santos, ang pag-adto sa mga balaang mga lugar or pilgrimage, ang pamisa sa mga patay, doktrina sa purgatorio o ubang mga pagtulunan o mga pagbansay sa simbahan. Tungod niini, siya giila nga the morning star of the Reformation o bituon sa pagbago. Kining iyang pagkausab mao'y epekto sa mga pagtulunan ni John Hus, Martin Luther o John Calvin. Siya usab nagtudlo mahitungod sa relasyon sa panggamhanan ngadto sa simbahan, ang mahitungod sa predestination o kapalaran o ang kinaiyahan sa simbahan. Ang atong source, Encyclopedia Americana, Volume 29, page 572. O kini si John Wycliffe na stroke samtang miapil sa santos nga misa o sa wala madugay namatay. Kining iyang pagkamatay namantala sa chroniclers. Ang atong reference, New Catholic Encyclopedia, Volume 14, page 1051. So kini si John Wycliffe di ay wala gipatay sa simbahan sumala sa libro ni Ellen White, kundi namatay siya sa stroke. Lahi nga personalidad nga gisgutan sa libro ni Ellen White nga kuno gipatay sa simbahan mo si John Hus. Kinsa man ni si John Hus? Siya natawo sa Richmond, Yorkshire, England niadtong 1369. Namatay siya sa Luthenworth, Leicestershire, nitong Hulyo 6, 1415. Siya misupak sa panggamhanan sa simbahan o iyang gidipinsahan ang mga pagtulunan ni Wycliffe. Sa panahon nga siya gidid-an sa pagpanudlo, miapila siya, pero wala siya panumbalinga sa arsobispo. Gitawag siya pag-adto sa Roma aron sa paghusay siyang kaso, pero wala niya tumana o siya gi-excommunicate sa Santo Papa. Ang atong reference,
History of the Church by August Fansin, John Dulan, page 240. Kung atong tan-awon, duna di ay pag-imbestiga siyang kaso o adunay konsiho nga naghupot sa maong imbestigasyon. Kining konsiho gipamunuan nila ni Cardinals Di Ailey, Filastri, Sabarilla, Gerson, ang Chancellor sa Universidad sa Paris. Sila mga tao nga ang kalidad walay ikaduda. Kini sila wala giila nga mga papalist, kung dili giila nga mga moderate conciliarist, o gani giila nga kaatbang ni Pope 23rd o ubang mga Santo Papa. Busa dili kita makaingon nga dunay partisan sa mong kaso. Sa panahon sa hearing, na ay mga pagpaningkamot nga si John Hus mobalik og magkahiusa sa simbahan og iyang isalikway ang iyang mga pagtulunan, pero kining tanang paningkamot iyang gisalikway. Gani ang hari nga si Sigismund mibisita kaniya sa prisuhan niadtong Hulyo 5, 1415 aron sa pag-awhag kaniya sa pagsalikway sa mga sayop nga pagtulunan ni Wycliffe ug unya makipaghiusa sa simbahan. Pero gisalikway ni John Hus ang tanang pagpaningkamot og busa siya gihukman sa kamatayon didto sa katedral sa Constance sa Hulyo 6, 1415. Niya nagayong adlaw sa gipatay pinaagi sa pagsunog kaniya. Bisan kung si John Hus ana-ana sa sunuganan, si Hari Sigismund mihatag pa kaniya og usa ka katapusang higayon sa pagsalikway sa iyang sayop nga pagtulunan. Pero wala kini gisalikway ni John Hus. Yang gidawat ang kamatayon nga nagpasaylo sa iyang mga kaaway, nagsangpit sa pangalan ni Kristo og nangadji sa confession of faith. Mga kaigsunan, dili di ay Santo Papa ang nagpatay. Ang council nag-excommunicate kaniya, pero ang state maoy nagpapatay. Lahi nga personalidad mao si Martin Luther. Kini si Martin Luther, siya namatay sa stroke sa buntag sa Pebrero 16, 1546 sa Islibin. Din siya naningkamot sa paghusay sula magkauyon nga mga korte sa Mansfield. Lahi nga personalidad mao si Jerome of Prague. Nitong Abril 1415, si Jerome misekrito sa pag-adto sa konsiho sa Constance aron sa pagdepinsa sa iyang higala nga si John Hus. Pero ulay pulos ang iyang kahago. Sa iyang pag-uli sa gidakop o gipatubang sa konsiho. Sa September 23, 1415, iyang gisalikway ang mga pagtulunan ni Wycliffe og Hus. Pero sila si Michael de Causis og Stephen Palik mideklara nga dili klaro ang iyang pagsalikway. Sa katapusang tulo niyang pag-atubang sa korte niadtong Mayo 26, 1416, iyang gibawi ang iyang pagsalikway sa mga pagtulunan ni Wycliffe og Hus. Busa siya gihukman nga heretics o gipatay pinaagi sa pagsunog. Mga kaigsunan, dili ang Santo Papa mao'y nagpasunog kaniya. Mayo atong masabtan ang tanan kung atong hisgutan ang topic nga Inquisition. Unsa man ang Inquisition? Ang Inquisition usa ka tribuna nga gitukod sa Romano Katoliko aron pagsuta og pagsilot sa erehiya, mga tawo nga naghupot og sayop nga pagtulunan. Ang konsiho igo lang mo deklara sa hukom sa kaso. Pero ang maghatag og hukom sa kamatayon mao ang panggamhanan. Atong gihukman ang simbahan nga murderer sa sala nga wala nabuhat. Dili nato ipahid ang sala sa tao ngadto sa simbahan. Sama nga si Jesus may responsable sa pagpili kang Judas, apan dili tulubagon ni Jesus kadtong nautang buhat ni Judas nga mao ang pagluib kaniya. Angay natong hisayran nga magtutukod sa mga protestante mo'y nagbuhat hinuon sa pagpatay og tao. So sige kitag atake sa simbahan nga murderer sa sala nga wala gibuhat, apan wala nato susiha og dawata nga ang mga kadagkuan o founder sa mga protestante mo hinuon ang nagbuhat sa ingon. Pananglitan, si Martin Luther. Iyang giawhag o gidasig ang pagpatay sa mga saop
nga nagrebildi tungod sa kalisod. Ang atong source, Catholic Encyclopedia, Volume 8, pages 1085 to 1090. Kini nahitabo sa tuig 1525. Gawas pa niini sa misuporta sa pagpuo sa mga Anabaptist sa tuig 1529. Ang atong source, History of the Church by August Francine, John P. Dulan, page 89. Lahi nga magtutukod sa mga Protestante mao si John Calvin. Siya usa ka Protestante. Siya ang founder sa Calvinistic churches. Kini mga punduka nagasunod gayud sa gipang tudlo, pamaagi, disiplina, pagsimba nagikan sa gipanudlo ni John Calvin. Si John Calvin nakakabig og daghang mga tao og usa nini mao ang usa ka humanist nga mao si Sebastianus Catillo, usa ka schoolmaster. Pero kini si Sebastian Catillo nakigbangi sa pundok tungod sa kalahi sa pagsabot mahitungod sa libro nga Awit ni Solomon. Usa ka tawo nga nagpangalan nga Jacques Gruit giputlan og ulo tungod sa kaso nga blasphemy, treason, og siya usa ka hulga sa mga ministro. Si Jerome Bolsik, usa ka doktor nga mitaki sa mga pagtulun-an ni Calvin mahitungod sa predestination, kadlit lang nga nahanaw. Usa ka bantugang Spanish nga si Michael Servetos nga misupak sa pagtulun-an mahitungod sa Trinidad. Sa kanunay, nakipag-away, nakipaglantugi, misupak ang Calvin sa iyang pagtulun-an, gipatay pinagi sa pagsunog sa tuig 1553. Sa wala pa kini nahitabo, si Calvin mibahad nga kung si Servetos moanha siyang lugar, dili siya magduha sa pagdakop kaniya og kini nahitabo. Panahon sa hearing, si Calvin naninguha nga si Servetos mahukman sa kamatayon pinagi sa espada, imbis sa pagsunog. Pero lahi ang resulta. Tungod niini, si Catillo misulat sa iyang pagsupak mahitungod sa kamatayon, pero si Calvin nanalipod sa iyang prinsipyo o ginipinsahan niya ang silot sa kamatayon tungod sa heresy o sayop nga pagtulunan o iyang gipunting si Servetos. Walay lugar sa Europa nga ligtas si Servetos, pero ang kadungganan ni Calvin naepektuhan tungod sa mga pagpanghitabo o baruganan. Ang atong reference, Encyclopedia Americana, Volume 5, pages 239 to 240. Lahi nga pundok mao ang mga Anglicans. Og sa Inglaterra, makita nato ang mga Protestante nga Anglicans nga mihimo sa labing mapintas, mapait og makanunayong panggukod, dili lang batok sa Katoliko, kundi bisan sa ubang mga Protestante nga wala muuyon sa Iglesia Anglikana. Ang atong reference, General History by Philip Van Ness Mears, page 507. So dinhi mga kaigsunan, atong nasaran nga ang mga founder sa mga Protestante mo hinuoy naghimo sa pagpatay sa mga tao nga misupak kanila. Og kadtong Inquisition mao kadto ang tribuna nga gitukod sa simbahan aron sa susi kung ang pagtulunan sa katao heretical ba o dili. Kung gideklara nga heretics, ang simbahan igo lang nga modeklara nga ang usa ka tawo heretic, pero ang maghatag og kastigo, mao ang panggamhanan. Busa dili nato ipahid sa simbahan ang gipangpatay sa mga panggamhanan. Kay lahi ang sa simbahan, lahi ang panggamhanan.